Sudunga nga atong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan sa kalisod nga kisaguban. Untai na nato ni pasagdan, walay di masulban kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamala. Alang sa usag-usa, kitaragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, kitaragi hapon ba'y kinsa pa man di ay. Aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antay-antay gihapon nga mag-abot mo, taliwala sa kalistanan. Bawion ka panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswatan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, itaragyud ang atong kaluwasan. Kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, kitaragi hapon ba'y Gamay pangapan ato, dasig ba'y gamay pangapan sakripisyo. ikaw kita kitaragyud ang atong kaluwasan. Tay ang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ang ay, magtinabangay, kinsa pa man di ay, maginunungay, kinsa pa man di ang ay. magdadong kitaragi hapon ba'y Kinsa pa man di ay, ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay. Way makapugon sa atong paglaom. Sumo bangon, sumo
Mass intentions for August 13, 2020, 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions for complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Furlan, SDB, Sister Gina Fernando, FMA, Jacinta Patalinghug, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, John Carson, Mary Rose Andrina, Angela, Roy Malasarte and family, Marianette Cabrera, Capaducia Cala, Mayen Katakura, Consolacion Tejano, Noli and Concon Tejano, Joseph Ryan Delig, Camilo Guillen II, Matus and Tito family, Melin Yungko. Enlightenment and wisdom of Pil Marie Villamora for the coming exam. For good health and protection, and for the special intentions of Serino Miasco and family. Negative results for all laboratory tests. And for the good health, spiritual strength, safety, protection of Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Llamedo family, and Obiso family. Resi Joy Cuenca and family. Seventh-day Novena in honor of Our Lady of Assumption, patroness of Maasin, and for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. For all the blessings, thanksgiving, and graces received by Maxine Lourdes Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Geraldine Chan, Edwin Joy Lubay family, Petron Basak Pardo, Lourdes Segundino, Pura Anne Marie, Raymond John Alain, Joben Benedict, Nenet Cabrera family, Terdes family, William and Shawnee Miranda, Carmen Chudakay Pinili, Ellen May, Cesar Jr. and Anne-Marie Misador, and Vincent Delig, Asuncion Delig, Moania family. First wedding anniversary of Rudy and Sushmita Pinili Miller, and for the birthday of Sean Timbol. Eternal repose for the following souls: Ernesto Fadrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nanita Cabangitan, Reynaldo, Jose Protasio, Sister Cora Haka FMA, Reverend Father Faustino, Memerta and Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Ingmedio, Cayetana, Pura, Jose, Ben, Florence, Epimaco, Martelino Sr., Agnes, Nieves, Celeste Lienos, Liceria, Felisa, Carmelito, Joven, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Danilo Castro, Armando Fortus, Asim Omesivic, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Mercedes, Ramon Dairo, Clara Nicomedesa, Puliento, Danilo, Joselito Aniceto, Perpetua, Roque Sr., Rosario, Placido, Ramon Sr. and Jr., Emeterio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Mario Jimenez, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Benvenido, Cornelia Chua, Pilar, Cariaga, Epimaco, Martelino Sr., Cesar Diaz, Zenon, Rufina, Eduardo, Maximo, Jennifer Ivy, Antonio, Estrelata, Edelberto, Rosita Dacuyan, Albert, Olympia, Jesus Sr., Felipe, Albert Francisco, Dan, Erwin, Victor, Potenciano Saturnino, Eufemia, Maria Corazon, Erlinda, Amparo, Marvin, Melessia, Emmanuel, Epifania, Gaudioso, Zosima, Liberata, Dulce, Toribio Sr., Isidro Sr., Natividad, Gloria, Glenna, Grace, Father Ike, Hereberto, Teopista, Paulino, Perfecto, Policarpa, Wevina, Beneventura, Paulina, Agustin, Alessia, George Jr., Juana, Juan, Consolacion, Romeo, Aurora,
Galiciano, Alfonsa Edelberto Asuncion Jacinto Encarnacion Aquilina Joaquin Jr., Felix Margarita Uldarico Estrella Diego Atilano Concordia Guillermo Benita Miguel Angelita Alfonso Juana Eugenia Albino Natividad Loreto Linda Querico Democrito Eustiquio Felizarda Cristina Dani Grace Benita Dani Tertuliano Natividad Alger Consorcia Valerio Magdalena Lourdes Francisco Jesus Lucia Nilo Edgar Valjun Sebastian Catalina Timostinis Isias Rizaldi Veronica Leonora Reynald Pamphila Carolina Juelito Sara Laurenio Arnel Cristitota Lito Alfie Marlu Jovi Celestino Krisha Cyrene Virginia Guvi Dominico Ricardo Felicissima Benvenido Esteban Rafael Cecilia Fabian Urbano Iluminada Paula Glory Marlon Carmelito Teolita Walter Manuel Adalia Barcelo Rolando Graciano Pinili Estanislao Dakay Jr. and Sr. Ronald Chris Carmen Nenita Felix John Philip Gregorio Sr. Federico Alan Chiquita Artemia Anita Romana Daniel Pedro Liamedo Isida Ria Narciso Venancio Santiago Victoriano Honorato Rofina Rosalia Diosdada Perlita Eduardo Rogelio Salvino Pinili Vicenta Ansing Tayang Aurelio Maura Anastasia Esteban Pedro Rufino Crispina Natividad Ori Maximo Antipas Eutiquia Francisco Sr. and Jr. Pilar Henry Lydia Irish Flaviana Pelagio Rudy Perpetua Vicenta Lim Ata Henry Vergara Padriga Agustin Banzon Enoviva Roble Catalino Roble Eupicina Cabornay Vicenta Roble Petra Banzon Juan Jovina Orlando Abela Cesar Umberta Undo Consuelo Pastrana Jose Pura Constancio Elena Susana Esteban Benvenido Ava Yap Susinando Sr. Constancia Fermin Sr. Leonides Perpetual Tandok Maximo Daclan Castor Chua Sr. First death anniversary of Florentino Aves, 5th day novena of Salvador Miasco, first death anniversary of Felix Moania, 5th day novena for the 40th day of Rosalyn Romo, birthday of the late Simplicio Quijano, and for all souls in purgatory, the forgotten souls and those who died of COVID-19.
Atong andamon ang atong kaugalingon alang sa santos nga misa. Palihog manindog. Sa ngalan samahan ug sana ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita lang sa pagsaulog dining atong santos nga misa. Isukit ko ang akong kasalanan sa walay paghinong. Isukilot mo sayod ka man nakiling halangan isaling naman sa Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug buhi nga Dios, ang imong espiritu maoy naghimo kanamo nga mga anak. Nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimo amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo. Ug dada kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo mong anak nga buyog-ariban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa unang pagbasa.
Pagbasa gikan sa basahon ni Ezekiel. Giingnan ako sa Ginoo, Tao, napuyo ka tipon sa katawhan nga masupilon. May mata sila apan dili makakita, may dalunggan apan dili makadungog, kay masupilonan sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Gisulay nila o misukol sila batok sa Dios nga labing halangdon, ug wala nila ang pingi ang iyang kasuguan. Mitalikod sila ug wala magtuman sama sa ilang katigulangan. Misumbalik sila sa magbabudhiong gapasan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Gisuko nila siya sa ilang taas nga halaranan o sa ilang mga Diyos, gihaling nila ang iyang pagpanibugho. Ang Diyos nakadungog o napungot o gisalikway pag-ayo ang Israel. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Iyang gitahan ang iyang kusog aron mabihag ang iyang himaya ngadto sa mga kamot sa kaaway. Gibiyaan niya ang iyang katawhan aron laglagon og napungot siya batok sa iyang kabilin. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Palihog manindo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miduol si Pedro kang Hesus ug nangutana, Ginoo, makapila ba makasala ang kanako ang akong isig katao ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapito ra, kundili kapituan kapito. Kay ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulgoon. Sa diha pa nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag milyon ka pisos. Og tungod kay wala man siya'y igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon, nga ibaligya siya ingon, nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa, ang iyang mga anak, ang tanan nga iyaha, aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon at tubangan sa iyang agalon o nagpakiluoy nga nagingon, Sir, ayawin taon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon og iyang gipalakaw. Milakaw ang tao og gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya pipila lamang ka pisos. Gilabni dayon niya og gituok og giingnan, bayrin ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, Ayaw inaw nako apikiha, kabayran kura ikaw. Apal wala siya musugot. Hinunua, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa naitabo, nasubo sila pag-ayo, ug nangadto sila sa ilang
agalon og siya gisuginlan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, banyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasuguloon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasako pagayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Ingon usab ni Ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atuwa sa langit kun dili kamo mupasaylo sa inyong isikataw sa kinasing-kasing gayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog maglingkod alang sa homilya. Ang unang pagbasa, mga kaigsuonan ko, giklaro kayo dayon dinhi nga ingon ang Ginoo nga tao nagpuyo ka tipon sa katawhan nga masupilon. So murag ingon ta badlungon gyud kay ta sa tanan, no? And kung di na to, di man natin malimod kay gisulti man sa tuwa ambot unsa ni katinuod, and I don't think tinuod, no? Nagingnan ta nga kita mga taga Subuanon, mga gahit tag ulo, no? Murag inana pud na siguro nga badlungon ta inana. Kay mao lagi ito, taas kayo ang kuan sa tuwa sa rate sa COVID, pero no, I don't think inana gid ta kabadlungon kay napaubos man nato. Kay kung makita nato nga badlungon jud kay ta, hantod unta karon no ma-remain ta sa ECQ or MECQ. And kana lang mga kaigsuonan ko, no, nagpakita nga dili pa gyud ta tantong badlungon. Pero of course naaga poy mga pagkabadlungon. Mao bitaw na nga kinahanglan ta nga pasayloon many times gyud kay di gyud nato malikayan nga makasala ta. Pero ang importante lagi ana kay ningkamo ta nga mubarog, no, mangitag pamaagi, ngitag solusyon unsaon ta ni pagsulbad ato ang mga ang kaniadto ang pagka ingon ta badlungon masupilon, no, kung gamiton ta ni diri ang word nga gigamit sa to ang ebanghelyo, sa to ang readings. So mo na to tanawon ngano ka nga kanang masupilon ta diri usa sa mga reason dinhi sa kung ato ang basahon ang pagka kanang utang. Nakaroon na ba mga kaigsuonan ko, dili na to na malikayan nga basin taas-taas na gyud ang atong listahan sa utang. Kay mao man ang sitwasyon karon, daghan ang mga nataktak sa trabaho, daghan ang nawagtangan sa trabaho. And ang uban nag-struggle gyud, no, kay nabaguhan wa maanad sa sitwasyon. And naglisod og adjust bisan hantud na karon nga pila na takabuan ani nga ato ang sitwasyon. So mao na nga dako kayo ang challenge nga magsinabtanay ta. No, dako kay ang challenge nga ato ang tan-awon pud ang atong kaugalingon nga mutagaan nato og pasensya ang ato ang isikataw kay labi na karon nga kanang wala gyud. Pero of course, dili pasabot nga dili to nato bayaran, no? Kung nanatay higayon nga makatrabaho na ta, makabangita na tag pamaagi, no, di pud ta ma-discourage. Mo lagi na kay kinahanglan ipakita karon din nga di kita ma-discourage kay mingon ta masupilon man ta, badlungon man ta. Ay nanin na jud ko dili na ko mausab. No, dili. No, mabitaw gipasaylo ta kay giingnan pa ta nga pwede pa. Gitagaan pa tag chance. And it's up to us kung atuan na siyang kanang i-grab na siya nga opportunity. Kay basin og maabot ang panahon, wala na tay chance nga magbag-o, di naman sa kaingon sayang nga, patay naman ta. No, so ang atuan na to diretso na ta sa impierno ug di ta ganahan. Mao na nitabo po diri nga gipapriso niya hangtod makabayad sa utang.
So mao na mga kaigsuonan ko no nga kanang ato ang klaruhon sa atong kaugalingon una di ay nga well naay pagkamasupilo nato pero it doesn't mean nga kanang kutom na ta diha pwede pa dita magbag-o and we prove it no kaning panghitabo sa COVID dilabi na dinhi sa tuwa sa Sugbo nga kaya di ay nato di ay no nga madisiplina di ay ta mosunod dita sa mga rules para dili daghan ang matakdan or makuan sa COVID. Ikaduha no kanang mauna nga padayon tagpasay gipasaylo sa Ginoo no mao na mangumpisal ta manayon ta og duol niya mga tagpasaylo kay lagi di gyud malikayan pod nga makasa gihapon ta ang napagyud ipipila nga hantod karon wa pagyud di pagyud magbag-o no usa sa ni-attend kog meeting gahapon sa kaning sa Rafi no sa Ramon Abuitis ug sa Cebu City kanang usa sa katong mga about man to sa mga children kuan nga unsa may reason nganong naa man gyapong malnourishment usa sa ilang gipang pinpoint kay ang mga ginikanan usa sa mga factors kay unta to ang kwarta ipakaon ngadto sa bata no isugal naman noon o ipalit o kanang vitamin sa bata ato yun ipalit sa vitamins ngadto sa manok no so mao na ba nga di pagyud completely nga mawagtang na siya pagkaato ang pagkamasupilon pagkabadlungon nato pero karon ang challenge mga kaigsunan to gitagaan ta ni nga chance pasaylo ta sa Ginoo kay kaya man gud nato as I said gipakita na nato karon na GCQ na ta and taas kay dako na kay murag ingon ta hayag-hayag na gyud no nga padong na gyud ta nga kaning GCQ mo kuan pag yun siya murabag lahutay na gyud siya kay lagi na disiplina man ang ato ang tagsa-tagsa ka kaugalingon. Pagampo sa katawhan. Palihog manindog. Diha sa atong pagtubag sa pulong sa Dios, magampo kita alang sa tanan nga manginahanglan, busa kita muingon. Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa, kaobispohan ug kaparian nga sa ilang pagpaningkamot sa pagsunod ni Kristo Jesus, ilang mapaambit ang pagkamahigugmaon ni Kristo sa simbahan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanang maghukom sa atong nasud, nga ilang mapasubay ang hukom nga maangayon sa kabubuton sa Dios. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayohan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang kanilang mihalina, ilabi na si Sister Cora Haka, nga ang pasaylo sa Dios ila ng matagamtaman. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nangamuyo kami Ginoo patalinghugi ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himoa nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton ug lig-una kami sa pagtuman niini. Pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ng ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Palihog manindog. O Dios nga gamhanan, maghatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan, gimua kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinagi sa imong hindigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy, busa matarong ngan tanang mga binuhat magalagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magday kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Palihog mangluhod. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ron pagsantos ini mga gasa aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa ugpaan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mga akong lawas nitugyan alang kanino. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa kundugo sa bagog tunay nga kasabutan. Dugo ngayo lalang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay
Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Niningpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo, tungod kayo mo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga maingpit kami diha sa gugma. Ba ni Francisco among Papa, ni Jose Palma among Arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluyi kaming tanan. Himoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhin tunhay, ba ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya giatagan na kanimo makagagahong mamahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Malihog manindog. Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan. Ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Amen.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyogari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog mangluhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permits me to be separated from you. Amen. Sa nanglabay katuigan, matugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kita kanan.
Hallelujah. Palihog manindog. Mag-ampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala. Ug mag-amping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against the COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of this virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, o manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.